Hi, I'm Manny Lapingao. Well, Enero na sad, ting Sinulog, ting novena, and you can hear a lot of my songs gikanta sa mga misa, sa novena, og apil na ni ani ang akong version sa "Batubalani sa Gugma." This time I'd like to share to you why. The reason why I sing "Batubalani sa Gugma" the way I sing it. Daghan ang bersyon nga atong madungog, labi na gyud katong tradisyonal nga bersyon nga medyo hinay, nindot paminaon, apan sa ako lamang pagsabot pod, ang pagkalitok sa mga pulong lahi, medyo kiwaw kung atong ibase sa atong pagkasulti. Now, before I go to the reason why, let me just share to you nga nganong nakadesider ko pagbuhat ni ining video ha. Pag-eksplikar kaninyo kung ngano nga ingon ani akong pagkakanta ni ining kantaha. Kay sa akong na-post sa unang video sa "Batubalani", medyo naagi usa ka tawo nga ambot kung unsay nasod sa u nga isog man kay siya nga ni komentaryo nako. Mura man nun siya dili sumusunod ni Santo Niño, kay ang Santo Niño gugma man unta, apan ang iyang comment puwerte yung kusukuan niya nako. Anyway, ako ra tong gitangtang tong iyang comment kay nalukop gud siya panaway sa akong pagkakanta kay hilas kuno paminawon. Ambot kung unsay nasud sa iyang uo, pero nasabtan nako ang iyahang gibati kay tingali tradisyonal siya kaayo nga klase sa tao. Ang iyahang gustong madungog nga paagi sa pagkakanta niining kantaha mao ang tradisyonal nga paagi sa pagkalitok. Now, kini, I give you the reason why I sing this song the way I sing it. Reason one. Una sa tanan, ang kanta naghatag og mensahe. Bisag unsa pang kantaha, maghatag kinig mensahe alang sa mga naminaw niini ug sa mga nikanta niini. Ug kana nagpasabot nga kinahanglan yung masabtan ug unsay gipasabot sa kanta. Karon, ang tradisyonal nga paagi sa pagkakanta sa "Batubalani sa Gugma" sa atong kasagarang madungog sa karaan, ug bisan karong panahona daghan gyud ang mokanta niini, mingon, "Batubalani sa Gugma." So, "Batubalani sa Gugma." So, "Batu balani". Kung atong hubaron kanang word nga "bato", nagpasabot man kana nga nang labay kag bato. Gibato nako sila o gibato ko nila, nabukol ang akong ulo. Bato. Pero ug moingon ka nga "bato balani", ingon ana man ang pagkalitok. "Bato balani", di ba? Which means magnet of love. "Bato balani sa gugma". "Bato balani", magnet na siya. "Bato balani sa gugma", magnet of love. Which is, si Santo Niño, magnet of love, yun kay pagkadaghang tao nga midugok kaniya nga daw magnet gyud ki magnet sa iyang gugma. No? So, mao ni nga nakadesider ko nga akong kantahon ang kanta sigon sa unsa unta kini paglitok nato kung kita magsulti aron masabtan. So, ang ako lang nga gibuhat, medyo wala kayo nako istriktuha kaayo ang. Paglitok sigon sa angay untang paglitok kay muuntol man ang balor sa tono. I looked for a middle ground nga inigkanta mura ra pud kinig paminaon nga nag-ingon tag bato. Di ba? Kung ingon tag bato, tagaan ang tug emphasis ang T nga sound. So ingon tag batu balani. Oh, so ingon ana na ako pagkalaki. Batu balani sa gugma. So wala ko maingon batu balani sa gugma. Kay kung ingon tag bato, mabukol ta. Kung ingon kag batu balani, batu balani sa gugma. So, medyo duol-duol sa tinuod yung kag batu balani. So mao nang gingon ana nako pag kanta kining kantaha, kining porsyon na sa kanta kay aron masabtan og unsay gipasabot sa maong kanta. Okay, atong stanza by stanza kung mada. Sa second stanza, giingon nga giludhan ikaw Disimba ni adtong mga kaparian sa tanan nga katawhan sa mga punuan nila kay sa pagtan-aw kanimo Kristiyanos sila nahimo. Unya kung sa atong basihan sa tradisyonal nga paagi sa pagkakanta, di ba? Atong madungog kasagaran mingon giludhan ikaw Disimba. Ikaw murag di man kiwaw man paminaw ng ikaw. Ah. Ikaw ba kana? Di ba mingon tag ikaw ba kana? Ikaw. Ikaw ba na? No? Ako, ikaw. Wa man ta mingon, ako, ikaw. Di ba? So, medyo akong gi kuan lagamay sa ang pagkalitok nga ang aksento naa sa K para dili sad muuntol gihapon ang iyang balor. So, giludhan ikaw, ikaw, ikaw. So, dulduol gamay sa ikaw. No? Oh. Pero nailay yung tang pamaagi apan mausab ang lyrics lagi. So, maong wala na lang nako buhata kay mahimo man tang buhato nato nga giludhan ka ug Disimba, giludhan ka ug Disimba. Apan wala nako nabuhata kay gitahod pud nako ang pagkasuwat sa lyrics nga traditional nga lyrics mas maayong dili lang hilabtan kung mahimo. Let's move to the next stanza. Iba ang sunod nga stanza ingon ang simbahan gipatindog ni adtong mga tawhana aron ang larawan nimo dunay usang puloy-anan ug didto gihangyo nila nga kaluy-an nimo sila. Unya ang tradisyonal nga atong madungog, di ba? Ang simbahan gipatindog ni adtong mga tawhana aron ang larawan nimo dunay usang puloy-anan, di ba? Ya ug didto gihangyo nila nga kaluy-an nimo sila, masila sad ang sila. So simbahan, dili man simbahan. Sa Tagalog simbahan na ila, Bisaya man tang dagko, so simbahan, no? Binisaya man eh. So ang akong paagi mao gihapon ako lang tagamay taga-agamay aksento ang para medyo maduol-duol sa tinuod. Wala ang simbahan, ako lang giungot gamay sa sim para mulitok simbahan. Ang simbahan gipatindog ni atong mga tawhana aron ang larawan nimo dunay usang puloy-anan ug didto gihangyo nila nga kaluy-an nimo sila. Ako gihapong giungot sa sil. Para di kayo makuha maya kami nga sila, sila. Para medyo duol-duol. Pero ang angay unta, sila, no? So, naay posible nga version nga mahimo nga i-prolong nimo ang la. Pan kiwaw paminawon. Ug didto gihangyo nila nga kaluy-an nimo sila, which is murag mausab ang kanindot sa tuno, tadan, lain paminawon tadan. So para nako, it doesn't sound very good, very well. So wa nako nagamitan ang pagiha. Akong gihimo is giungot lang nako sa sil, sil, sila. So dili kay siya ya nga sila, no? So ingon ana akong paagi sa ikatulo nga stanza. Anyway, we'll move on to the next. So sa nangayo kami, oh, mo gyapon na ang usual gikanta, nangayo kami kani. Di man tayo kami kami, di ba? So parehas lang nga ikaw, ako, kami, Kinsa man, kami. Uy, kalain paminawon, no? Kami, no? Kami, no? So mao na nga ako sang gi medyo kuan sa gamay ni panahona nga nya kining ang matahom mong larawan, atong madungog sa uban nga mga tamil, ang matahom, matahom, which doesn't sound good. The correct I think the correct pronunciation is matahum, no? Matahum, beautiful, no? Nya sa sulod sa kalag, kalag, akong madungog sa uban, sa sulod sa kalag na mo, kalag, lain, no? Kalag, kalag, tingali kay tungod sa termino nga gidrubi kalag, kalag. Pero moingon kag kalag, hindi sa kamayo kalag. Unsa man ka? Kalag na ka? Di. Kalag ka? Kalag ka? Buhi pa ko eh. No. So, kalag, dili kalag. No? Makahimog puloy-anan kaysa kana kaysa tanang kinahanglan, dili kaysa tanang, kaysa tanang kinahanglan, no? Nya ikaw ang, nya kaning porsyon na kining ikaw nga rin dapita kay first man siya sa murag downbeat, mahimo ra pod. I think I did it this way nga, ikaw ang gingunanan ako pagkalaki. So what I did with this stanza, gingunanin ako, nangayo kami kanimo nga ang matahom mong larawan sa sulod sa kalag namo makahimog puloy-anan kaysa tanang kinahanglan, ikaw ang among dalangpan. Oh, di ba? Mo na akong paagi ana nga stanza. So, perhaps lahi ang inyong gustong pamaagi, pero as I've said, ako ning pamaagi, so hinahot untang inyong masabtan. Respetuhay lang ta sa atong isig ka pamaagi. Ang akong tuyo lamang nga masabtan ang gipasabot sa kanta sigon sa atong pagkaistorya. Well, hinaot unta nga nasabtan ninyo ang ako ang gipasabot sa akong pamaagi sa pagkanta nining kantaha. Ako kining pamaagi og pwede sad mong mobuhat og inyong pamaagi. Ang pinakaimportante nga atong gipadayon ang pagsangyaw sa ngalan ni Jesus Santo Niño isip batubalani sa gugma, magnet of love. So let us all also be loving people, people of love. Spread God's love. Kung ugaling naa tay kasaway, saway with love. Kalma lang. Santo Niño is a God of love. And He loves people who love. Though He also loves people who don't love because He wants them to love. Diba? So, let's spread love. Pete Senor. And yeah, by the way, don't forget to spread love too para sa akong channel. Gamay nga subscription, subscribe gamay, unya, ingna sila, sultihi sila bahin aning akong channel nga aron makatultol pod ang inyong mga kahigalaan, inyong pamilya, mga kapuso, nga ug aron sad ko makapadayon pud kog daghan pag yung akong gustong ika-share kaninyo sa ako ang mga buhat, mga mugna nga gasa pod sa Ginoo nako.